Guys, mukhaon ba man guys? Nangka ni siya guys. Ang ginatan ba? Dara o, isa kaplangganang nangka. Unta mo kay. Mga maning lotoon. Dara. Tapos kaldero. Paano na mo kanang limpyuhan ba? Paon ni namo ang kani bitaw. Pakita man ni kaning kuan sa liso. Paon ni namo ano siya kani kining kuan sa liso, nagputo sa liso ba kwaon na namo. Anita na siya kay para ikaon diretso na kadi na ka maghinlo. So gahi man siya unya na lang nato. Hinluan na lahi lang nato. Na ko na hinluan dire yo. Gikinamot rin ako kanang hinaw man pugko. Kana siya hinlo na to siya. Wala na to ikanang murag mga ipaka sa liso sa sulod. Tsada man gud nga mukhaon kaning inaani nga limpyo na ba di na ka magsigig panit-panit. Wala na ko nag gloves kay ano. Kuan siya. Mapilit ang tagok. Wala. Buwang naman nga nangga kay medyo na siya yiluhon. Kuan na siya. Tunuan ni, pero ang tunuan ni gamay ra guys. Mura ra siya og kanang kuan ba. Igo lang siya makaluto. Lahi butong magsabaw bitaw ta og kanang nani maggata tag nangka na dagano ng sabaw lahi pudtong lahi sa nang murag at sarahon ng style ba. Timplahan lang og kanang kuan bitaw. Dagan ging lamas. Akong gangan may kay mo timplahan ni na. Ako, tanaw lang ko pero paglubalo na gud kuan ni. Kay kung dili po ka katiguan ning luto ginani wa may lami. Kinahanglan daghan kay lamas. Kay kung gamay ra imong lamas, mao nang walay lami. Grabing lamas po, mahal na kay karon guys eh. Ang unsa ni? Ang luya ba? Tag 280 ang kilo diri sa amo eh. Ang Bombay tag 200 o 250. Tinmahala ni mao ra bigyan perminti magamit. Luy tawag ka ng kuan. Ano ni? Bombay. Ahos, pero dili kayo ni sa ahos. Gamit man ni ahos, pero dili kayo ba? Ang Bombay yun, may perminti. Luginog na gidyo guys, oh. Medyo na yellow ba? Gamit ni siya matimplahan na. Basta nakas bukid mag ayong magid ka guys. Bago pa man nagipabugnaw kay mao man ning gitakang kaganina nga sayaw ko nya sikog tayhok ba. Gilatan og pila ka oras kay kuan man ni kanang ka upat. Ang uban nga nangka daw man baboy. Pero gilatan siya. Lahi buto lahi punin para kuno. Tunuan. Sudan ba? Mun yang mga sudan dili kasagaran, gabong, nangka, gulay-gulay ba? Isa na dinig bulad. Lami po ni kanang espisuhon ng iyang gata biga guys niya pahuman. Subakan ng bulad. Pinikas para itong niagi ba? Lami kayo. Kasi lamlanon na ako nani puro nangka. Dili na magkuan. Kanon. Kabusog man pud ni. Pero usay kay makapdos atong tiyan kung walay pares kanon pud kay ang tuno bitaw sa lubi. Kapdos pud tiyan. Usay ba ka na bitaw magpanit ko ani guys. Kauno ni na kong liso kay ngano mura siya kanang mani. Bininani luto na. Sa una gagmay pa mi sa lagon ni na mo eh. Tuslog asin, mani dagko kayo. Way masayang lagi. Nani ba? Humok mo siya. Basta taga-bukid dito ka guys. Kaon niya gabi doon ka. Nag-vlog niya guys kanang adto ko suot-suot dito sa kuan ba. Kalasangan. Kaandag ka ng mga pagkaon nga bitaw binukid juga ba. Lata na yun niya siya. Nam ko'y uban nga kana bitong
Malutog nang ka, dagko kay butad. Yun ani. Nya napaning kining kuan sa liso ba? Ini ba? Labi na guwang para ani oh, mao, mawa niyo. Oh. Piki be kay na kung magkaon ka niya. Labi tong gutom na kay kanya magpanit pa ka kay lami pud kano ng liso. Malangay ka oh, nawa lang. Nani ko magpanit ba? Nagsiging magkaon. Lami siya guys, malusag. Mani. Ano, magluto ni kami ni mama dito. Tapos sa kakawa mga unani guys. Baligya din mama, suroy. Murot eh. Benjing kurang putus. Talag sarbe mamaligya og kanang nangka ngayon ani kay kutibe kay ni. Ganihon ba nimo nya? Lamas ba imo kalas kayo. Di mo saktuhon lagi lamas, mao lagi way lami. Pero kuana ni gata nga piso kayo nya. Lamas day nga daghan kayo, ay stang dami guys. Wa gi sumo. Makabusog mo kuning liso eh, bantok kay ba? Saba-saba kay kanang daplin, may highway guys. Dulo kay highway diri. Ang balay sa kugangan ba, dulo lang ang highway. Ang dito sa kong mama, probinsya kay tulang taon. Kay layog highway, diri na mga gisaba kayo sa kiyanan. Nay para ano, maganaw, saba kayo. Highway kini diri guys kay ang kalsada bitaw diri 4 lanes. 6 lane pa yung kuno ni mga agi daw mga batsilo diri. Kuhon, but lang. Dugay pa siguro na kasi matiguang. Mindot kindalan na diri sa mga. Ang dito pa dong sa kong mama mo rote lubak-lubakon. Dili mo gito highway. Pero ang diri dapita highway man. Nya igawas nimo daghan kay tindahan puno nag kompleto na diri sa mga guys eh. Ang bitong groceryhan, daghan kay groceryhan. Kanang mga para ng Palawan, may Palawan na ay Cebuana, Imlolier, igawas bitaw nimo. Meat burger basta daghan lagi kay diri sa mga kwarta ri wala na to. Ay wir kayo ba? Dili eskwelahan. Ang anak mo anak guys. So naglaag man sila kamera dingingaw ko. Manam ko pamawag manok mao dire na pug ko. Kumbati tani. Ay hapon na. Basta hapon na kay mamahog sa manok, mamahog sa ero, dagan kay bahugan, dagan kay binuhi. Kumbati Maria. Gini na tiktok kumanugwan. Ubra pa guman. Ubra na pud. Sayo na may post kalay ba lingaw na TikTok balik na kong TikTok para makasayaw ko ba kay ilit kay mga music. Ligri kayo lingaw sa danya upload din nato dire edit lang pod hindi ta makapiright ba na siya malangga niya malangga tiwason sa kuning mga langga ha murag taas naman kini mo lantaw ba baka mo ani nabot naman ni gapit na 9 minutes.